gipusil patay ang usa ka lalaki samtang nagsakay kini sa iyang bisikleta sa Dan Legazpi Corner P. Borgos sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Sugbo kagabii. Giila ang biktima nga si Georgie De Gracia. Matod ni Police Staff Sergeant Rancel Bulling sa Waterfront Police Station nga buhi pa ang biktima dihang gi-rescue kini sa ilang medical team. Apan pag-abot sa Cebu City Medical Center, nakabsa na kini sa kinabuhi. Gibutyag sa mga nakasaksi nga nakurat na lang sila dihang nakadungog og unom kabuto sa pusil. Padayon pa ang imbestigasyon kalabot sa krimen, pag-ila sa mga suspitsado ug sa motibo sa pagpamusil.